uban sa dako nga katuyuan. Inisod mo sa kalangitan, mga bulan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan. Bisag kalibutan, mahanaw sa laman. Ang mapabiling ang puno mo, di mausap ang saan mo. Na ako dapat sa trono mo. Butang may katapusan, mahanaw ang tanan. Bisan kalibutan, mahanaw sa laman. Ang mapabiling ang puno mo, dili mausap ang saan mo. Nga ako dapat sa trono mo. Ang puno mo, nahayag ko sa puno mo, nalipon ko. Sa ngalan sa tabing kinahanglan nga Diyos, o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa ato nga station manager Reverend Gideon Candelario from Sitio Karutugan, Barangay Sardinia, Malaboyog, Cebu City. O nining maong istasyon sa 95.3 sa dayak sa inyong mga radio, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ayaw punta ka na itong tanan atong oras karon alas 5:08 na sa kabuntagon tingali mabay pagbalik na itong mga kaigsunan bilang mga bulas. Wala ta ka live sa Facebook live Luzon, Visayas, and Mindanao. Tungod ka dito na tayo mga obligasyon sa salamat sa Ginoo nga bisan wala nato na balik pa ang FM radio din sa kabukiran. Ato pa nga ibalik o sit up mga kaigsunan karon ta makabalik sa ato nga live sa Facebook live mga kaigsunan. Tingali mga igsoon, katapusan nga bulan yan 2025. Pinatakatuig mga kaigsoon na naka-focus din sa FM radio kaniadto. Manang ato lang yun nga gitry o okay lang gyapon ang ato nga mga gadget aron ta makalayo pagbalik mga igsoon. Dalaygon o buhi nga Dios nga walay katapusan nga mao'y nag-atiman ka nato igsoon everyday sa atong pamilya, sa atong mga kababayan. Ayaw buntag na natong tanan maigsoon Luzon, Visayas, ang Mindanao, ilabi na sa mga OFW, sa laing mga nasod nga nagipalad para sa kaumaon sa ilang tasatag sa mga pamilya. Dali tayong
papas ang tuig 2025 sa kadaghan nga mga trahedya, mga disaster, mga bagyo, linog tingali sa 2025. Daghan kayo natong makita sa atong palibot, mismo kita giurong sa mao nga mga trahedya. Pansalamat sa Ginoo nga kanunay siya nga nagatiman kanato, kanunay siya nag-supply sa tanan nato nga gikinahanglan matag adlaw para sa ato ang pamilya isa. Atong hinumduman mga kaigsunan adlaw karon nga Sabado, Petsa 13 na sa Disyembre. Dali kayo nga ning human ang tuig 2025. Pila ka semana igsoon mahuman na sa ang tuig 2025 mga kaigsunan. Una kung atong mahinumduman daghan kay mga kinabuhi nga mawala sa tuig 2025. Atong mga higala, mga kaila, mao nga atong pasalamatan ang Ginoo nga ikaw ug ako karon yatagan paglaing panahon sa Ginoo. Ato siyang pasalamatan igsoon ang atong tabi karon karakter or kinaiya igsoon. Usahay doon na kita'y kaugalingon nga kinaiya nga dili yun haog sa Biblia mga igsoon. Mao'y atong tun-an kung unsa gyud kinaiya sa Dios angay nato nga i-aplika aron mahimo ta nga sumusunod sa lakang sa atong Ginoo igsoon. Mag-ampo sa ta atong kining ablihan sa mga pag-ampo mga kaigsunan. Labing gamanan o mahigugmaan ka nga Dios. Salamat o Dios sa imong pag-atiman kanunay kanamo. Salamat o Dios sa imong pag-amping o pagtipig sa mong mga kinabuhi Ama. Salamat o Dios sa imong pagproteksyon sa tibok na kong panimalay sa among tulo ka mga anak, sa pangugangan, sa akong asawa nga nakaroon sa laing mga nasod naman. Sa tanang makaigsunan ini mga dapit sa balo, dapit sa pilipigan, dapit sa kasagangkan, o sa imong mga alagad amahan nga nagpakaon kanunay sa among espirituhanon nga bahin aron kami o Dios magkinabuhi sumala sa imong mga pulong mga mensahe. Sa imong mga alagad sa kinabuhi ni Pastora April May Acabturan o sa iya mga assistant pastor o Dios, ikaw sa mga hatag kanila kaalam kay balong nga naming pagkikan kanimo Ama. Sa kinabuhi usab sa mga Filagantor family, sa kinabuhi ni Pastor Arnolfo Filagantor nga diha sa David sa Kasagangkan, o sa mga kaigsunan sa mga David, sa kinabuhi sa mga Arias family, sa kinabuhi ni Pastor Nonoy Arias, sa kinabuhi ni Pastor Argos Arias diya sa Dawin o sa Bacong naman, o sa mga kaigsunan sa David sa Campoy Lord, o sa tanan nga maka-open ining mga Facebook Live, ikaw magapanalangin sa mata ko sa kanila o labaw sa tanan amo kang ipasalamatan naman sa imong pag-atiman kanunay kanamo sa tibok na kong panimalay o sa akong mga igsoon sa Manila Lord, o sa tanang mga kaigsunan o sa tanan nga nagasunod din yung mga programa, ikaw magapanalangin sa mata ko sa kanila Ama. Sa kinabuhi sa ni Pastora Elsie at kanila Rio Dios na sa Cavite, ako mga pag-apo nga na kanimo ang kaayuhan nalagyod kanimo Ama. O salamat o Dios, ikaw mag-supply sa tanan nilang mga panginahanglan, even sa mga station manager nga diha sa Sitio Kaluntugan, Barangay Sardinia, Malabuyog Lord. Bisan pa man sa kong igsuon nga muuli
uban siya ang tibo panimalay gikan sa Maynila, Lord. Proteksyon ni ang ilang mga kinabuhi, Ama. Tabo ni Silyohe sa imong hamiling alugo gikan sa ilang paglakaw, sa ilang pag-travel gikan sa mao nga dapit, Lord. Namidangat sila na imong dapit nga puno sa kadaugan, puno sa kasiguruhan gikan kanimo, Ama. Salamat o Diyos sa imong pasustain sa among kinabuhi, Ama. Wala kami ara ikabalos gikan nganha kanimo, o Diyos. Mao lamang ang pagpasalamat, pagdahig, paghimaya nganha lang gyud kanimo, Ama. Tungod kay wala kami aron mahimo kun wala ikaw sa among mga kinabuhi. Kadungganan, kahimayaan nganha lang gyud kanimo, o Diyos. Pinagi sa ngalan samahan sa anak sa Diyos ug sa Espiritu Santo ang tanan magaynan. Amen o amen. Salamat sa Ginoo, mga igsoon. Medyo ato pang hinahinay o checking ning atong mga koneksyon din sa atong gadget. Tungod kay dunay mga lost connection, mga igsoon. Unang atong pasalamatan ang Ginoo. Balik ta sa atong mga bulaton alam sa pagpaabot sa mensahe sa atong Ginoo, igsoon. Ang atong oras alas 5:17 na. O katong ipasalamatan ang Ginoo sa taas nga mga panahon, tingali mga taas mga upat ka bulan, igsoon, wala ta ka-live sa social media. Tungod kay doon na tayo obligation, igsoon. Kada adlaw ta nga biyahe, kada adlaw ta nga naglakaw, buntag hapon, ulan man og init. Una nga ang ato nga physical nga bahin, dili gyud nato ikagarantiya nga makaya nato tanan ang trabaho nga gibiyan sa Ginoo kanato, igsoon. Sa dili pa ta mo paabot sa mensahe sa Ginoo, tabuti ko awit mga kaigsunan, giuluhan ni o tawag sa pagkabalaan. Nagahina, nagatawag kanino sa pagkabalaan. Nagahina, nagahina, nagatawag kanino sa pagkabalaan. Wow ang Diyos sa imong mga pagsimba. Uhaw ang Diyos sa imong pagkigugma. Nananoy siya nga muhilat ka kaniya. Igahaan mo ba ang gitinguhan niya? Nagahula, nagahina, nagatawag kanino sa pagkabalaan. Nagahula, nagahina, nagatawag kanino sa pagkabalaan. Wow ang Diyos sa imong mga pagsimba. Wow ang Diyos sa imong pagkigugma. Nangandoy siya nga mohilat
kakaniya. Igahatag mo ba ang gitinguha niya? Nanganday ka, yapo ka, kapag-isa na kung unang gugma kanimo. Limingaw ka, Ginoo, sa mga luha ko. Nangandoy ka, naghandong ka. Nangandoy ka, yapo ka, kapag-isa ang akong unang gugma kanimo. Limingaw ka, Ginoo, sa mga lupa ko. Nangandoy ka, naghandong ka. Igahatag ko ang akong mga pagsimba. Ihatag ko ang akong paghinumma. Ihalad ko kanimo ang akong mga luha. Ihatag ko ang akong mga pagsimba. Ihatag ko ang akong paghinumma. Ihalad ko kanimo ang akong mga luha. O ania ang kinatigupan ko, dawata Ginoo. Salamat sa buhay na ito nga Diyos, mga igsoon. Kanunay nangandoy ang Ginoo sa atong kinabuhi. O kano sa agita mo seryoso sa pagpangalagan sa buhay na ito nga Diyos, igsoon. Usahay kung moabot ang balatian, moabot ang mga problema, moabot ang mga pagsulay, nangiti tas presensya sa Ginoo, igsoon. Apan usahay ang Dios ato siya makalimtan sa panahon nga naatas itawag tawhay o nindot nga kinabuhi ni sa kalimutan, igsoon. Mao ka doon ay panahon testingan ta sa Dios kung mutawag bagyot ta kaniya, igsoon. Atong basahon ang ato nga bersikulo nga ato nga gisuplay ug magtug-an kung unsay tinuod nga kinaiya sa Dios ug unsay iyang ipakita alang sa matagusan nato ka kinabuhi dinhi sa kalibutan, mga igsoon. Atong basahon ang mga Exodus Kapitulo 34, versikulo UFC 6 ngadto sa 8, igsoon. Ato na ni basahon. Although gasit apa ko mga kaigsunan tungod kay nag-adjust ta sa ato nga gadget.
Ingon din sa Exodo Kapitulo 34, versikulo 6, ngadto sa Otso Exon. Ingon ang mensahe sa Ginoo. Mingagi ang Ginoo sa atubangan ni Moises. Sa kasing-kasing ko, awiton ko, Og mingsulti ang Dios ngadto kang Moises, mga Exon. Ang Dios maluluyon. Dili ako daling masuko, puno ako sa gugmang way pagluban og matinumanon. Kinsay gasulti ni ini Igsoon, mismo ang Dios. Usbon ako sa pagbasa. Mingagi ang Ginoo atubangan ni Moises og miingon, ako si Yahweh, ang Dios nga maluluyon. Ingon ang Dios ngadto kang Moises, ako si Yahweh, ang Dios nga maluluyon. Dili ako daling masuko, puno ako sa gugmang way pagluban og matinumanon. Versikulo 7. Nahigugma gayud ako og nagtuman sa akong saan ngadto sa nilibo kakaliwatan og nagpasaylo sa mga sala og kalapasan. Apan silutan ko gayon ang mga anak og ang mga apo hangtod sa ikatulo og ikaupat nga kaliwatan tungod sa sala sa ilang mga katigulangan. Sa diha nga nakadungaw si Moises na ining mensahe gikan sa Dios, doon na siya gihimo Igsoon. Unsay gihimo ni Moises? Atong basahon ang versikulo 8. Minghapa dayon sa yuta si Moises og mingsimba. Versikulo 9 Igsoon, ato ning padayon. Og miingon siya, kung tinuod gayon nga nahimuot ka kanako, hangyoon ko ikaw o Ginoo sa pag-usab kanamo. Gahi kayo kasing-kasing ining maong katawhan, apan pasayloa ang among pagkadautan og ang among kasalanan og dawata kami ingon nga imuhang katawhan. Diha nimo makita Igsoon sa kasaysayan o kinabuhi ni Moises kung unsay mga sayop sa mga tao kaniadto. Si Moises mismo ang mohangyo ngadto sa iyang amahan nga mao ang Dios. Isip nga alagad sa Dios Igsoon. Dunay daghang mga alagad sa Ginoo nga kanunay silang tistingan, kanunay sulayan sa kalisod mga Igsoon. Kung asa gyud kutob ang tawag sa Dios sa matag usa kanato ka kinabuhi. Base sa balaang kasulatan, kung imo gyung istadihan og tun-an ang kinabuhi ni Moises, si Moises diha nimo makita ang iyang kasing-kasing sama sa Dios. Nganuman, bisan makasala ang mga tao, siya'y mo ampo sa kasalanan nga wala na buhat ni Moises. Siya mo'y mangayog pasaylo sa iyang amahan nga nagpadala niya. Siya mo'y mupalit sa sala. Kung imong istadihan ang kinabuhi ni Moises, sama siya sa kinabuhi ni Jesus. Si Jesus Igsoon ning ingon si Jesus, amahan ko pasaylo sila kay wala sila masayon sa ilang ibuhan. Grabe. Isip nga lagad sa Ginoo, pastora man ka, pastor man ka, kung imong tun-an, kung atong tun-an ang kinabuhi sa Dios, kung dili nato ikinabuhi ang balaang kasulatan,
dili kita kasuhid sa kinaiya sa atong amahan nga nagpadalaga nato. Unsa may kinaiya sa atong Dios, malumo siya. Dili siya daling masuko. Ikaw ug ako mao'y makapangutana niini. Matag usa nato igsuon dinhi sa kalibutan, dapat kanunay natong usisahon ang atong kinabuhi. Kay daghan kaayong moangkon nga Kristohanon sa kalibutan. Apan kung makadungogan ni huluhalingihong sa palibot, muislag dayon igsoon. Dili na kinaiya sa Dios, kung dili kinaiya na sa kalibutan. Unsa man ay kinaiya sa Dios, atong basahon pagbalik. Basahon nato ang bersikulo 6. Ato ning ayohon pag-usisa sa atong kinabuhi igsoon. Mingagi ang Ginoo sa atubangan ni Moises. Sa tupa mingagi ang Dios sa atubangan ni Moises, wa kabantay si Moises. Amen ba? Mingagi ang Ginoo sa atubangan ni Moises ug mingingon, kinsay nagsulti? Mismo ang Dios. Ingon ang Dios, ako si Yahweh, ang Dios nga maluluyon. Wow! Unsa ang kinaiya sa Dios? Dios siyang maluluyon. When we talk about maluluyon, daghan ang diskusyon igsoon sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi. Mubati ka kaluoy sa imong isikatawo. Kung mubati ka kaluoy sa imong isikatawo, dili ka kapasakit eh. Dili ka kapanamas-tamas. Dili ka kapamasangil o mga mensahe nga makasakit sa imong isikatawo. Dili ka tigbutang-butang or tig-isyo nga wa gani kay kalibutan igsoon unsay nahitabo sa imong isikatawo. Hello. Ang balaang kasulatan nagtug-an sa matag usa ka nato. Dili lamang muingon ang tao, Kristohanon ko sister, enough na ba na sa kinabuhi sa tao? Dili igsoon. Mismo ang Dios nagpakita siya sa iyang alagad ni atong mga panahona. Mismo si Moises wala kabantay na atong panahona. Nga mingagi ang Dios o mingsulti mismo ngadto kang Moises. Unsay sulti sa Dios? Ako si Yahweh, ang Dios nga maluluyon. Wow! Nining bulan sa December igsoon, muingon ang kalibutan. Pasko ra bagyo sister, brother. Adlaw ra bagyo sa hinatagay mga kaigsuonan. Ang balaang kasulatan, igsoon dili lamang only nga December ta mag-celebrate sa gitawag nga pulong nga Christmas. Kay kung mag-celebrate ta everyday sa gitawag nga pagkatao ni Jesus, maluluyon tayo. Dili ta kabalo mo pasakit sa atong silingan, sa atong isikataw, di ta tigtumo-tumong istorya sugilanon nga makaguba sa relasyon sa atong isikataw. Amen ba? Dili lang kutob igsuon nga muangkon ta nga Kristohanon nagko sister ay ning dawat ra bagyo ko sa bautismo na hugasan na gyud ko. Limpyo na ko sister. Balaan ako. Yes. Pwede tang muklim nga mahimo tang balaan. Ang pangutana unsay kinabuhi sa taong balaan. Maunay dakong pangutana sa atong kinabuhi sa kalibutan. Pastor na ko sister eh. Pastoran ako, maay na ko kay muwali sa social media. Maayo na kumuhan ay.
Si kinsa ra na sila. Wa pa na sila nahuman. Wala pa na sila edukasyon. Mauban ay basihan sa tao nga Kristohanon at ubangan sa Dios. Dili igsoon. Ang basihan sa taong Kristohanon maluluyon siya. Mubati siya gugmang tinud-anay dili lamang sa pulong or istoryas kalibutan. Atong basahon pagbalik ison. Although wala tay mga music ayo nga background tungod kay live man ni maigsoon dili nato makunik ang mga music sa FM radio mga kaigsuonan. Pero mas nindot ning walay music. Kay atong madungog ang mensahe sa Dios ug atong paningkamutan nga magkinabuhi unta tani ini igsoon. Miagi ang Ginoo sa atubangan ni Moises ug miingon, ako si Yahweh ang Dios nga maluluyon. Dili ako daling masuko. Gawas nga dili siya daling masuko, doon na pag-mensahe nga iyang gidugang. Puno ako sa gugmang way paglubad. Bisan gani sa managtiayon, banag asawa. Manarbaho ang asawa sa laing mga nasod. Manarbaho ang bana sa laing mga nasod. Mabilin ang bana, mabilin ang asawa. Kung tinud-anay ang gugma sa managtiayon, bisa magkalagyo siya. Ang gugma nga way paglubad, wala na siya katapusan. Hello. Daghang managtiayon nga nakabulag, nakabingkil. Diha masukod ang tinud-anay nga gugmat sa panahon sa kalisod. Sa panahon sa kawaladon. Sa panahon nga walang-wala ka sa panginahanglan para sa imong pamilya. Tinuod na igsoon. Walay ikakumpara sa pagkamaayo sa Dios matod pa sa mensahe sa maong awit. Pero hinumdumi kung ang mensahe sa Ginoo mao'y atong ikinabuhi everyday. Wow! Pagkanindot ang kinabuhi, mahimutang mabulokon at ubangan sa atong Ginoo. Ako si Yahweh ang Dios nga maluluyon. Dili ako daling masuko. Pero ang tao sa kalibutan, gagmay huluhangihong ipos dayon sa social media og mahibalan kung unsay atong kinaiya. Dili na siya giingon nga bisan pastor o pastora o dili ka alagad sa Ginoo. Ang bugat manggod kung mahimo kang alagad sa Ginoo, kunya dali kayatang masoko. Hello. Diha mahibalan kung unsa ta. Dinis kalimutan. Pero ang Dios igsoon, maluluyon siya. Apan hinumdumi, iyang gikaligot-gutan ang mga tao nga dili musanong sa tinud-anay niyang kinaig batasan. Hinumdumi gikan sa usa, duha or ikaupat nga kaliwatan, kalikot-gutan sa Dios. Mao nga kitang mga ginikanan atong paningkamutan nga matraining ang atong mga kabataan diha sa balaang kasulatan aron malipay ang Dios sa atong kinabuhi. Dili lamang ikaw o ako mo'y mabulahan hangtod na sa sunod nga henerasyon. Dili lang kay magsigit at ingon igsoon
Ikaw ang Diyos kang Abraham, ikaw ang Diyos kang Jacob, ikaw usab ang Diyos kang Isaac, ug ikaw ang Diyos kanamo ug sa walay katapusan. Kung tinuod natong Diyos, ang Diyos ni Abraham, tun-i ang kinabuhi ni Abraham, tun-i ang kinabuhi ni Jacob, tun-i ang kinabuhi ni Isaac, kung unsa ilang nabuhat samtang buhi pa sila sa kalibutan. Ikaw ug ako, mubuo ra gyud kaayo tag panahon igsoon. Hello. Ug tun-an usab nato ang kinabuhi ni Moises sa kalibutan igsoon. Talagsar yung makasuhid sa kinaiya karakter ni Moises nganuman. Bisan makasala pa ang mga katawhan nga iyang gidala gilid kani ato, siya mo'y mangayog pasaylos Ginoo. Even sa iyang mga igsoon. Pero kinsa may nahimutan, si Moises lang gihapon. Ako si Yahweh, ang Dios nga malulion. Dili ako daling masuko, puno ako sa gugmang way pagluban ug matinumanon. Dili lamang siya maluluyon, kundili matinumanon ang Dios. Hello. Dili lamang siya malumo. May hinungdan si Moises igsuon, iyang gisigba ang Dios. Dili ako daling masuko, puno ako sa gugmang way pagluban ug matinumanon. Versikulo 7. Nahigugma gayud ako ug nagtuman sa akong saan ngadto sa nilibuan kakaliwatan ug nagpasaylo sa mga sala ug kalapasan. Toldo, huno ko gamay. Apan silutan ko gayon. Iyan yung mensahe, di nini atong mensahe. Unsay mensahe sa Dios, ingon siya. Apan silutan ko gayon ang mga anak o mga apo hangtod sa ikatulo o ikaupat nga kaliwatan tungod sa sala nga ilang sa sala sa ilang katigulangan. Kung ikaw o ako mga kaliwat sa atong katigulangan nga wala nangalagad nga matinud-anon atubangan sa Dios, ang mga sala sa atong katigulangan mukatay nas mga apo hangtod sa mga apo. Maputo lamang na mga igsoon ang mga silot or ang tublo kung ang mga apo mualagad ngadto sa Ginoo nga matinud-anon. Dunay istorya igsoon nga moingon nga mao mapunay kinaiya sa amahan, mao punay kinaiya sa inahan, mao punay kinaiya sa mga anak, maura maguna sila kinaiya, maura maguna sila kinaiya. Di ba sakit ang mensahe? Mao nga kitang mga ginikanan, kung ato makita ang atong mga anak nga saypan sila, ayaw i-compromise. Buyaga. Dili kay kitang amahan maupay mo sugnon sa sayop sa atong mga anak. Kaya na may mga ginikanan nga mulaba sa ilang mga anak na bisag saypan pa. Di magdanag. Eh moingon man ang mga anak igsuon nga, ay nabitay mulaban si papa, nabitay mulaban si mama, bisag sayop akong anak. Sa atong kinabuhi mga igsuon, atong itirin pag-ayo ang atong mga anak kung sayop-sayop yun na. Diba? Kay mismo ang Dios niingon siya, silutan ko kayon ang mga kaliwatan gikan pas ikaupat ikatulo igsuon kasama ang pamilya at Diyos. og nakita ni Moises, ingon si Moises, minghapa dayon sa yuta si Moises
unsay gibuhat ni Moises igsuon, isip pagsaludar ngadto sa Dios, minghapa siya eh. Doon na ba'y mga pagtulunan nga sama niini? Naa. Even atong makita, dili tinuod ang ilang Dios. Dili sab natong na-i-mention. Pero ang ilang pagtahod sa ilang Dios nga ilang gialagaran, sama sa gibuhat ni Moises. Pero daghang muklim nga mga Kristohanon, muadto sa simbahan, pag uli o galang gyapon, ganuman, basta kay makakumplay lamang sa pulong nga pagsimba, sa adlaw igsisimba, okay na na sister, oy. Apan si Moises, nganong nahimutan si Moises, misaludar siya siyang amahan nga mao ang Dios. Sa diha nga nadungog niya ang mensahe gikan sa Ginoo, minghapa siya og misimba sa iyang amahan nga mao ang Dios. Ikaw ug ako do na ba kay gibuhat sama sa gibuhat ni Moises? Kung imo na siyang nabuhat, bless ka sister, brother. Dili ang uban mo'y mapanalanginan niini, kung dili ikaw mismo mao'y pasination sa pagkamayo sa Panginoon. Minghapa dayon sa yuta si Moises og mingsimba, miingon siya, kung tinuod gayon nga mahimot ka kanako, hangyoon ko ikaw o Ginoo sa pag-uban kanamo. Ang pulong nga paghangyo, usa na siya ka pulong nga nang hinaot. Nag-illustrate na sa usa ka tawo nga nangindahay, nang hinaot nga dunggon unta ang iyang mga pag-ampo. Minungdan ang mga Kristohanon, dunay mga inampuan nga dili kayo haong og dunggon sa Dios, kay indemanding man tadayon. Hello, kinsa may nag-ampo nga moingon, ang di gani ko dunggos Ginoo pastor, di gani ko ka palit og sakyanan, di ko musimba. Ang pangutana ko diha, kung doon na natay sakyanan, musimba na kahata. Kung tagahaan yung kong trabaho pastor, kung tagaan kong negosyo pastor, kung uswagon ko sa akong negosyo, musimbag yun ko. Sure ta, ikaw ragon kung ako, mo'y makatubang niya, nakatubangan sa tubig. Hinumdumi ang tawag sa Dios, dili na siya ordinary. Apan hinumdumi, magpasalamat ka, magpasalamat ko nga ikaw ug ako gitawag sa atong Ginoo. Pila kaha ka mga tao sa tibok kalibutan, apan pila lang ka porsyento nga nahimong alagad sa Ginoo. Ang pingi, tipigi, alimahi, ug aplikar ang tinud-anay nga mensahe sa Dios sa atong kinabuhi. Og diha na siya mabalaan sa atong kinaiya ug batasan kung si kinsata atubangan sa Ginoo. Minghapa dayon si Moises sa yuta og misimba, miingon siya, kung tinuod gayon nga mahimot ka kanako, hangyoon ko ikaw. Mensahe nga nangindahay, Lord, manghinaot ko nga kining akong gihimo makapahimuot, makahatag og kalipay kanimo. O Ginoo, sa pag-usab kanamo,
mismo si Moises igsuon minghangyo sa Dios. Gahi kayo kasing-kasing kining maong katawhan apan pasaylua ang among pagkadautan. Gahit kay kasing-kasing ang mga tao nga gidalan ni Moises, mga bagulbulan, mga reklamador. Bisa nakita nila igsuon ang mga butang nga dili mabuhat sa tao. Sa panahon ni Paraon igsuon nga sa diha nga gilagas sila, daghan kayong mga milagro, mga buhat nga gikan sa Dios nga di gud mabuhat sa tao. Kung imong imaginon, wala pa'y tao nga nakahimo nga nakapikas sa dagat niining mga panahona sama sa gibuhat ni Moises aron sila makatabok sa lain nga lugar aron masafety ang ilang kinabuhi or seguridad gikan sa mga kamot ni Paraon. Doon na tayo pangutana sa itong kinabuhi. Pila kaha kapanahon nga ikaw ug ako giluwas? Pila kaha ka mga panahon igsuon nga ikaw ug ako kitabangan sa itong Ginoo? Tingali ikaw lagi makatubang nini. Pila kaha kapanahon nga gibuhat sa Dios ang tanan para ikaw ug akong mabago at tubangan sa itong Ginoo? Pila kaha kapanahon igsuon nga dunay gibuhat nga milagro sa imong kinabuhi nga dili ka makatuo, kay gitagaan kag laing higayon aron ka makahinumdum sa pagkamaayo sa itong Ginoo. Igsuon, walay laing maka-answer nini, walay laing makatubang nini, kundi ikaw lang ug ako ang tubangan sa itong Ginoo. Ang mensahe sa Dios nagdasig, naghagit sa itong kinabuhi, wala nagbase sa title sa simbahan. Mo'y hinungdan kung gipasinati sa Dios sa imong kinabuhi, dahiga siya, simbaha siya, bisag walay tao nga makakita, kay na ay labaw pa sa tao nga mao ang Ginoo nakakita sa imong gibuhat. O pamatud-an sa Dios, kay ipasinati na sa imong kinabuhi igsoon. Mohinungdan si Moises, wa siya kapugong sa iyang kagalingon, minhapa siya og misimba ngadto sa Ginoo. Minghapa dayon si Moises. When we talk about minghapa dayon, diha minghapa si Moises. O sa iyang paghapa, iyang gisimba ang Dios. O miingon si Moises, miingon siya, kung tinuod gayon nga nahimuot ka kanako, usa ka mensahe nga naghatod sa matag usa ka nato nga nangandoy nga mahimot niya ang Ginoo. Miingon siya, kung tinuod gayon nga nahimot ka kanako, hangyoon ko ikaw o Ginoo sa pag-usap kanamo, gahi kayo kasing-kasing kining maong katawhan, apan pasaylua ang among pagkadautan og ang among kasalanan, og dawata kami ingon nga imong katawan. Diha ni mo ma-prove sa kinabuhi ni Moises nga usa siya katawong tinuod na nanalagad sa Ginoo.
Daghan kayong mga mukling sa kalibutan. Sister, brother, Kristohanon jud ko. Wow, pagkanindot ang mga mensahe. Kumusta man? Doon na ba kay kugmang tinud-anay sa imong silingan? Doon na ba tay kugmang tinud-anay sa atong isig ka tao? Wala ba kahatag gibuhat nga makahatag og kagubot sa atong isig ka tao? Wala ba tay gibuhat nga pagpasangil sa atong isig ka tao? Wala ba tay gibuhat nga tinumutumong sugilanon sa atong isig ka tao aron ta mahimong hero sa tibuok katilingban? Ikaw ug ako ra ko'y masayon nini. Wala na sayod si pastor, wala na sayod si pastora, wala na sayod ang imong sikataw, ang imong silingan, kundili ang nasayod nining tanan. Maorag yun ang Diyos. Ingon si Mrs. o Ginoo, usba ang among kinabuhi. Inghangiyo si Mrs. niya ning panahon na igsoon. Gahi kayo kasing-kasing kining maong katawhan, apan pasaylo sila. Kung maghigpit gani tagahi nga kasing-kasing, lisod yun na igsoon. Kung ang kasing-kasing na gani mugahi sa tao, nagpasabot nga maswito pa na sa ubang tao. Ang balaang kasulatan igsoon, matag usa ka nato din sa kalibutan, ano na matay gitawag nga tawhanong kinaiya. Ang tawhanong kinaiya igsoon kung dili gyud ni patyon o dili gyud ni usbon sa tao, uban ang tabang sa Ginoo na sige hapon bisag Kristohanon. Hello. Ingon ang mga Galasya, Kapitulo 5, versikulo 16 ngadto sa 26. Unsay angay buhaton sa tao aron ang atong kinabuhi mahaom sa kinaiya sa atong Ginoo. Katapusan nga bersikulo igsoon, kung kay atong oras alas 6 naman hapit. Ingon ang mga Galasya, atong basahon igsoon, Kapitulo 5, versikulo 16 ngadto sa 26. Atong pangutan-on kanunay ang atong kaugalingon. Kung tinud-anay magyutang Kristohan, dili ta magmater ta title sa simbahan. Magmater ta sa output sa itong kinabuhi din sa kalibutan. Amen ba? Ingon ang mga Galasya, Kapitulo 5, versikulo 16 ngadto sa 26. Kini ang akong isulti kaninyo, pahari ang espiritu sa inyong kinabuhi, o ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas ng kaibog. Daghang napakyas, daghang nagubak nga relasyon tungod kay dunay gitawag tawhanong kaibog. Apan kung dunay espiritu sa Dios, ang imong tawhanong kaibog mawagtang na igsoon o mawagtang na wa ko'y pamilyang magubak. Usbon ko sa pagbasa o kanunay na itong usisahon kung asa ta na bahina sa kasulatan. O sige ingon diri, kini ang akong isulti kaninyo, pahari ang espiritu sa inyong kasing-kasing o kinabuhi o ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas ng kaibog. Kay kung ang tawhanong kaibog
maunay maghari sa tao, maunay muguba sa maayong relasyon sa imong isikataw. Muguba sa relasyon sa inyong pag-asawa, sa imong pagkabana, kay mangimog magkakuban. Labi nag-abroad imong asawa, labi nag-abroad imong bana, ay tawhano ra magkuko sister. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Emetian Candelario, sa kinabuhi ni Sister Eileen Panerio from Pilbigan, nga nagwat sa ato programa karon. Ikaw ug ako ra gyud makapangutanan ini kung asa ta dapit. Hello. Kini ang akong isulti kaninyo. Pahari ang espiritu sa inyong kasing kinabuhi og ayaw tumani ang tinguha sa lawas ng kaibog. Kay ang tinguha sa lawas ng kaibog tanawa ra gud. Kung unsay kahimtang sa tawhanong kaibog og ang espirituhanon tanawa ra. Bersikulo 2, bersikulo 17. Kay ang tinguha sa lawas ng kaibog supag sa tinguha sa espiritu o ang mga tinguha sa espiritu supag sa lawas ng kaibog. Nagkasumpaki kining duha, busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Dili makabuhat ang tao sa pagsimba sa Ginoo kung magpabilin ang tinguha sa tawhanong kaibog. Tinoon? Kung ang espiritu mo'y nagmando kaninyo, dili na kamo ilalom sa balaod. Kung ang espiritu sa Dios mo'y nagmotivate sa tao sa kalibutan, dili na ta ilalom sa balaod sa kalibutan. Dili na ta ilalom sa balaod sa tawhanong kinaiya nga puno sa pangandoy tinguha sa tawhanong kaibog. Aron maguba ang imong relasyon sa imong sikataw kay naibog lagi ka sa ubang mga tao. Hello. Naibog kas mga butang. Naibog kas imong silingan bisag ninyo na ka. Bisag na anak kay mga anak, na anak kay bana, na anak kay asawa, kasal na mo sa simbahan. Ay, wala bitaw si sister, wala bitaw si brother. Okay ran ni, oy. Balaod nas, tawhanong kaibog. Dili na balaod sa espiritu izon. Unsa may resulta? Di ko ba? O atong ilhon, bersikulo 19, unsaon pag-ila nga dunay espiritu gikan sa Ginoo ug pag-ila sa espiritu ug kinaiya sa kalibutan. Ang Biblia nag-ingon, sayon kayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Kinaiya ra ba yun? That is karakter. O sa may atong kinaiya karon sister, daling mangriak, daling masuko, bisag dili tinuon. Hello, tigbutang-butang, tigpasangil, tanan. Iya ba nas espiritus Ginoo? No, base sa balang kasulatan. Dili base sa simbahan, dili base sa karitula nga imong napundar din sa kalibutan, kun dili nagbase diha sa tinud-anay nga kinabuhi sa balang kasulatan. Sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaya. Tanawa ra gud, makita kini diha sa salawayon. Pakighilawas, hugaw og hilas nga mga buhat, ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Kay ang mga tao nagsimbag Diyos-Diyos sa kalibutan, wala man na sila balaod nga tinud-anay diha sa balang kasulatan o muingon ra magyud na okay ra gyud ang pamakak sister brother. Okay ra gyud ang pamalikas. Okay ra gyud ang pamasangil. Okay ra man na nila.
Ikaw ug ako nga ning-claim nga Kristohanon, okay ra ba? Dili na siya okay. Mahimo ra ng okay sa tao kung wa siya Ginoo. Ang makauulaw magun nga ni-claim tag Kristohanon, pero pati kay tag kinaiya. Bati tag batasan. Hello. Ingon man, tanaw ra ko ang pagsimbag mga Dios-Dios. O pagpamarang. Di ba doon ay mga subilanon sa kalibutan, mga ekson mo, ingon dayon nga, ay ipabarang iya tikaw. Manganti dayon. Manghusga dayon, ekson. Manghukom dayon. Bisag wala nakakita sa nabuhat sa iyang isikatao. Mo desisyon dayon sa kaugmaon sa uban nga ikaw ug ako ang atong kaugmaon na alagos Ginoo ay. Matag usa nato ekson ang atong kaugmaon, ang atong kinabuhi wala sa atong isikatao na alagos Ginoo. Unsa may mahitabo sa tao nga mahitabo sa usa ka tawo nga gitawag maghuhukom siya. Iyang hukman ang kaugmaon sa iyang silingan. Iyang hukman ang kaugmaon sa iyang sikataw, sa iyang igsoon, sa iyang parinti. Pero ang kinaiya sa Dios, nangita pamaagi ang Dios nga ikaw ug ako mahiuli sa iyang tiilan. Nangita pamaagi kanunay ang Dios nga ang tao iyang kulamahon pagbalik sa iyang atubangan ug iyang gipakita ang tinud-anay niyang gugma. Grabe. Ingon man sa pagsimbag mga Dios-Dios o pagbamarang, makita usab kini sa pagdinumtanay. Muklim ta sa atong kinabuhi nga Kristohanong taon niya kusog ay tang modo mo pag dinumtanay. Dili na kinabuhi nga Kristohanon. Dili na gitawag nga duna ko espiritus Ginoo sister. Panagbingkil. Yes, panagbingkil na. Kasina. Kapungot. Kahapok. Pagkabahin-bahin. Doon na may mga Kristohanon nga ni ngalayhang magkabahin-bahin. Nga nung magkabahin-bahin man kay mangita magbingkil. Mao ba na'y Holy Spirit? No. Pagka masinahon, pagka palahubog, pagka mapatuyangon sa lawas ng kaibog, o uban pang mga butang nga sama nini, busa pasidaan ko kamo. Kinsay ka pasidaan? Minsayes Ginoo. Unsa may pasidaan sa minsay sa Dios? Unsay giingon diri? Busa pasidaan ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat ni ining butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Kung magbuhat tag sama ni ini naabatay luna or dapit sa gingharian sa Dios, no. Base sa balaang kasulatan. Mao nga kung unsay nahimo nato sa kalibutan, kanunay nato ning eksaminon Lord. Mao nga si Moises niingon si Moises, kung nahimuot ka kanamo Ginoo, pasayloan ning mga tao kay kaahi kayo sila kasing-kasing. Hapit na papas ang 2025. Ikaw o ako, ang ngayon mo pasalamat sa Ginoo. Lain asab nga hugna sa kinabuhi. Lain asab nga hugna sa tuig sa kinabuhi sa matag usa kanato.
Ang atong oras karon alas 6:11 naman. Sa samang takna, sa samang higayon, ug adlaw mag-uban-uban ta. Ato ning ipadayon igsoon ngadto sa unahan. Tan-aw ra gud unsay kahimtang sa Espiritu sa Ginoo. Apan ang Espiritu nga naghatag sa gugma, gadiskas diha sa balang kasulatan kung unsay naa sa gitawag. Dunay Espiritu sa Dios. Unsay naa diha. Ato basahon igsoon. Apan ang Espiritu nga naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailo, kaluoy, kaayo, pagkamatinud-anon. Ikaw ug ako bana ug asawa. Kung matinud-anon kas imong asawa, matinud-anon kas imong bana, matinud-anon kas imong isikatawo, di gud ka makapasakit sa imong isikatawo. Di ka kabonhi. Tinuod, di ba? Ano ni mensahe ni Brother Saldi gikan sa Sikihor maayong butag pastor o sa tanan nga naglantaw ning live. Taas na mga panahon igsuon nga wala ta kalahin. O ni atong gitistingan atong usang gabi usa kadlawon. Okay lang sa live pero ang FM radio wala pa ni mabalik tungod sa tingali naguba ang transmitter gyud igsuon. Atong pasalamatan ang Ginoo. Dunay mga sitwasyon sa atong kinabuhi, mga panghitabo nga minglabay, mga kalisod, mga kawaladon, kanang tanan mga igsuon. Gipasinati lang nas Ginoo sa imong kinabuhi. Kung unsa ta ka matinud-anon sa iyang tubangan. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma. Ang dunay Espiritu sa Ginoo unsay iyang ihatag. Unang-una, gugma. Tanawa ra ko ng mga pamilya nga magkahigugma ay ba nag-asawa, mga anak, pagka-enjoy yun. Bisag naas kalisod, malipayon na gyapon. Di ba tinuod igsoon? Gugma, kalipay, dili lang makalipay, doon na pagkalinaw, wag yo'y kubot, bisag saon. Pailo, kay naasi pailo. Kaluoy, kaayo, pagka matinud-anon, pagka mapainobsanon, pagka mapunganon sa kaugalingon. Kining mga butanga, walay makasupak ni bisan unsang balaod. Kakaninuta. Walay balaod sa gobyerno nga makasupak ni ini kuna at ni ining kinaiya. Maunga ang mga tao kaniadto sama kang Moises, sama kang Daniel, sama kang Gideon, sama kang Joseph, sama kang Elijah, kang Elias, na ay kinaiya gikas Ginoo. Wagoy gubot ang ilang kinabuhi. Kanunay silang malipayon, kanunay silang malinaw. Kaya nag-ingon ang balaang kasulatan. Ingon din sa unahan, pagka mapaobsanon, pagka mapunganon, sa kaugalingon, kining mga butanga walay mahisupak sa bisan unsang balaod. Bisan unsa pang balaod nga gisulat diha sa Article o Republic Act gikan sa number 1 hangtod sa pinakahayr nga number,
wala gud mahisupak trust only the best ang balaang kasulatan. UFC. Mahisupak lamang ang balaang kasulatan kung ang gisimba sa usa ka tawo dili Ginoo nga tinuod. Mao nga daghang mga Kristohanon gisyutokel sa laing mga nasod. Pero hinumdumi, doon na sila'y tanti nga kitagana sa Dios alang sa matag usa ka kinabuhi. Kung unsa may atong nabuhat, hinumdumi, maunay atong anihon sa malabot. Mao nga nagbuhat kag maayo o pagkamatarong atubangan sa Ginoo. Ikaw ug ako maoy mabulahan ini. Dili ang pan. Ang balaang kasulatan naghakit o nagtudlo sa matag usa ka nato kung unsa gay angay natong buhaton mintras buhi patas kalibutan igsoon. Bersikulo 25. Ang Espiritu maoy naghatag kanato kinabuhi. Busa paharion nato siya sa atong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Giselle Romano Jimena, sa mga Jimena family gikan sa Namonbon, og ni Sir Rochelle Cabas from Bahian, although naani siya sa laing mga nasod. Ato pasalamatan ang Ginoo na ini sa dakong pribilehiyo o kagayunan nga gihatag sa Ginoo kanato igsoon. Sa samang takna sa samang higayon, mag-uban-uban ta sa atong programa dinhi sa social media. Ang inyong ubos nga alagad, walay lain natong iwali. Ang iwali ang pagkamayos Ginoo. Gibuhi ka, ipasinati sa Ginoo ang iyang pagkamay. Mag-ampot ang mga igsoon. Labing gamhanan og silimbahon ka nga Dios Ama. Salamat o Dios sa imong pag-atiman kanunay kanamo. Salamat o Dios sa imong pag-amuma. Salamat o Dios sa imong pagtipig kanunay kanamo Ama. Ikaw ang among gipasalamatan. Ikaw ang among gipasidungan o Dios. O among giila nga wala kami arang mahimo kuno ikaw sa mga kinabuhi. Sa tanan namo makaigsunan dinhi sa balok Ama. Sa tanan makaigsunan dapit sa pilipigan, dapit sa kasagangkal, dapit sa kangkoy, dapit sa bakong, dapit sa dawin, dapit sa kaluyahan, sa imong mga alagad o sa tanan nga nagwatch sa Facebook Live, Luzon, Visayas and Mindanao, sa tibok na kong panimalay, sa mong tulo ka mga anak, sa kong ugangan, sa kong asawa nga naalas, naakaroon sa laing mga naso. Salamat o Dios, nga ikaw nagtipig kanunay kanamo. Pakiguban ka kanunay kanamo Amahan. Siliyuhi sa imong amili, nga dugo ang among kinabuhi Lord. Ug tabuni kanunay ang among kinabuhi Aman. Bisan pa man sa tanan nga sa Facebook Live, Luzon, Visayas and Mindanao, imong nakita ang among kasing-kasing. Giyahi kanunay ang among desisyon Ama. Ug salamat o Dios sa imong pagkamayo. Dalaygon ka o Dios sa katapusan. Dumog himaya nganha lang gyud kanimo Ama, pinagi sa ngalan samahan sa anak sa Dios ug sa Espiritu Santo ang tanan mag-ingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo maigsoon, salamat sa Ginoo sa matag usa nga nagwas karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas and Mindanao. Sa samang takna sa samang higayon, maguban-uban ta mga adlaw. Happy Saturday today o happy Sunday everyone para og mga adlaw. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios, o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario from Sitio Kalugtugan, Barangay Sardenia, tingali mga kaigsunan sunod simana maabot ang akong igsoon